Sumbong na, sugid pa! Good morning! Good morning! Good morning. Good morning! Ah, Salamat sa paghatag og pagtagad sa akon text message, Papa J. Boy Nunoy, ang mga idol. salamat. Kabalo mo, Papa J. Boy Nunoy, sugod nga ara na kamo sa radyo. Suki na gid ako ninyo. Basta suke gani kuno hambal nila Papa J. Makalugi gid. Amo na, Papa J. Boy Nunoy, nga sa Sumbong, loyal gihapon ako sa inyo, ha? Salamat. Di na ta magdugay. Ikaw lang. Bata pa mi. Itago na lang ako sa pangalan nga Artem. Sosyal, ha? Artem. Artemyo nugay. Artemyo. Tada. Artemyo. Artem. Artem ka pa. 21 anyos, Papa J. Boy Nunoy. Isumbong lang nako ang akong nanay. No. Abo. Nanay mo pa Nanay mo isumbong pa sumbong mo daw ay kaman kabalaslan ba pero ibaluon ta Yan, kanano ang yan, imong nga yan. istorya. Kay bangod sa akong nanay, Papa J. Boy Nunoy, ginbulagan ako sa akong girlfriend. Apo. Ay, kasakit. Nanay, daw hindi ka intindi ka ginabatyag ka gugma. Ini, Papa J. Boy Nunoy. Kanabit ang tradisyon sa mga Pinoy nga pag may mga bago o may mga bisita, tanan nga mga namit, tanan nga mga bago, tanan nga mga wala pa nimo na testingan, ipatisting sa bisita. Ipagawas. Tapos, kamong gibisitahan, magmantener. Na. Pinoy, basta Pinoy. Grabe ka hospitable ang Pinoy. Correct. Gina, basta Pinoy, amo ginang mga kaugalian sa Pinoy. That's why, ang Pinoy, ilado sa bilog kalibutan, Brad, ang pinaka mga mabuot nga mga nilalang pag-abot sa bisita. Maabi-abihon, mapinalanggaon. Kaga mabinuligon. Yan. Pero daw dili ko pabor sini Papa J. Boy Nunoy. Pareha sa natabo, Papa J. Boy Nunoy, nagbisita ang akon tiyo nga halin, Papa J. Boy Nunoy, sa London. Kag timing man, Papa J. Boy Nunoy, nanayara man po ng akong girlfriend. Pero dili lang ni isa ka beses nga natabo. Halos every time na lang, Papa J. Boy Nunoy, nga may magkadto sa balay, grabe gid si nanay mag-asikaso. Kag sa sobraan niya pag-asikaso, Papa J. Boy Nunoy, daw nalipatan niya na nga may mga kabataan man siya nga nagkahinanglan sa iyang pagtagad. Grabe mo na yung hinanakit ra do. Ini ba ko natabo, Papa J. Boy Nunoy? Isa ka adlaw sa pagbisita sa akong tiyo paeng sa among balay. Dini nagtasugo na tanan akong problema. O ginini ang mga natabo, Papa J. Boy Nunoy.
Hello. Hello. Good morning. Good morning. Baing, ikaw balain na. Ako ni. Wala ka ba nagkabal nga mapuli galing ikaw? Kung tani nakapreparar ako. Wala problema. Wala problema na, Madam Cecilia. Sige, sulod. Salamat. Sulod. Hindi na pag-ubahangi mo nga sapatos dahil lang na. Why problema? Okay lang. Ay, sus Salamat daw kay. sa iban ikaw na. Salamat. Gikapoy pa ko, halin ko og kuan. Gigin ko og Davao City. Kapoy gid Okay, ikaw. Ay, dito nagbayad ako na ba galing mo nga biyahe? Dito nagtugpang akong airplane. Ay, abaw! Kanami. Kamusta na kamo diri? Okay lang kayo. By the way, Baw, di na yabata ko naman. Dahil lang, may pasalubong ko nimo. Ay, aba! Isa ka karton. Abaw, tsokolate! Kana. Paborito ko ganini. Paborito, bambam. Abo pa ingway kagiti mo nag-text siya na o gani. Way mo ginakugin surprise. Way mo ginakugin message sa kuan ko nga sa Twitter ko nga mapuli gali ikaw. Importante na kaabot na ako diri sa inyong lugar. Importante. Way problema ni. Sugoon ko ya bata ko babakal sang kuan. John! Nay. John! Ano ka na pinaubok-ubok at mo na kagina ka pa na sa CR. Ikaw kagina pa na napuno ya kwanda. Ikaw kagina pa napuno ya balde da. Arin ako, Nay. Tinga daw ka palang luya ikaw. Kapoy. Nano ka anak? Kapoy man day maglugod. O nang luspad ikaw ho. Kapoy maglugod. Tingala ko kagina pag ikaw dira mo. Abi, pag-imos na ako ang mga gamit ninyo ni Chupo Paeng nag-abot. I came from London City. Chupaeng? Weighing 185 pounds in the red blue corner. Chupaeng de la Cruz. Si Chupaing din eh. Oo, si Chupaeng. Ano pag ginahulat mo yung mga gamit, kargahan na. Chupaing! Oo. Chupaing! Chupaing! Si Chupo gani Paeng. Ay, mo ba niya akong hinablos? Oo. Ay, dako na niya akong Dako na imong hinablos sa muna, nagahampang panikakwan, nagahumpang Ay. panikataksi, subong soltero na, nagahampang donit panit. Ano ba? Panit Natural. sa balbakwa kita mo, Natural. mahilig magluto-luto ning bata ko, konsolian ni kwaning XRM. Oo, lapit na lang siya mag-graduate. Oo. XRM. XRM yung kurso. Basig HRM tiya. HRM. Bawang bali John, XRM ko no yung kurso. Motor ka to, motor. Ay, motor ka to, galito. motor. Ay, pasensya agad ako. Basta may arkag M. Bless sa tito. Bless sa tito. John, Tito. bless kay tito mo. Dangan kag chocolate dato. Ay. Iwan pa nakapahuhay si tito mo. Pangayuan mo, anay ka chocolate mo. Wala problema na. Ako'y bahala sa mga tsokolate ni mo. Dali lang paeng pagpahuhay ka, anay relax ha. Just feel at Sige, home. sige, For sige. a while, sugoon, anay nak. Jun, idakpa atong pinakatambok tanga manok, pili ato. Kagang atong... Sige, Nay. Ang mga banigtang moskitero nga tong way panakwan, way panagamit, ipagwa. Ang mga plato nga way pa kaagi nagamit, ipagwa mo man ha. John. Nay. Ang folding bed tang kagang water bed, ipagwa mo man to ha. Nay. Ipagwa mo man. Nay. Kaya may bisita kita. Nay. Oh. Ato mga ginagamit rin nga plato na yung mga plastic. Yasungad mo. Mapatiaga ni Chomo Paeng, hindi ka pagtagaan yan na $1. Di ba? Napansin ko lang na iba. Pero minti na basta may mga bisita ta diri. Ay, ikaw bala. Tanan nga mga bago na paggamit ni mo. Ikaw bala nga bata ka. Talagsa lang ni sila magkanto di sa atong panimalay. Kung kami gani. Daan ng mga plato, daan ng baso. Matingala ka pa na, marason ka pa gid. Kay ikaw nga bata ka, maayo ka lang pakaunon. Pero pati ka budlay sa imo sugon, maayo pa ya baboy, tama muslan. Nay. Maayo pa ya baboy, amo na way gid ko nagakabala ka mag-aatiman sang mga kasapatan. Kay Nay. oras sang gipit-gipit,
may ihulagon ka, pero kamo nga mga bata, kamo, gamay lang nga sugo, reklamo, Nay. reklamo. Mangkot ko na iba. Sinugid bala bata mo, ang baboy o ako. Ay. Siyempre, ikaw anak eh. Nay, maabot ay akong uyab, Nay. Ay, o titito lang kamo sa kwan. Nay, apilo na to niya na yung sudan na to na yung manok. Ay, Ito nga ta sa ano na kay maabot akong uyab. hindi, pagbukas ka tito sang dilata. Mayara tito sa rep. Atong kagapon ba atong dilata nga may sutanghon. Namit ato kay kwan ato, pasta la pobre. Ami inaanak. Pasta ala pobre. Ano na, Nay? At sardines with odong. Oo. Ay, ikaw bala, anak. Oo, may tawo. Paeng, okay ka lang dira. Dali lang itimplahon ko, anay ako ng 7 season nga mga kwan, nga pineapple juice. Kung kaling kwan ka ng Seven juice season. nga pampakwan, pampagahi nga juice. Sama ka na, ante. Extra juice. JR, dali, natali. Nay, Magulang nana akong doon. girlfriend, Nay. Nana akong girlfriend, Nay. Oti, Ah, pagkaon ka gang, buday. bless kay nanay, gang. Ay, ihabaw daw ko sa dola kita nagkita. Ay, bebe, abaw na ko doon. Tita, oo, dako na tita. Kumusta ka mo tita? Ay, may bisita, gali ka mo tita. Ay, oo, Gang, ako ng tiyo, gang. si Chumo Paeng, tito ni GR. Bless kay tito. Hi, Tito. Bless kay tito, bless kay tito. Uy, Ay, Tito. Guwapa. Welcome home. Tito, kuhan gali ako, uyab ako ni JR nga uy, pamangkin amayo, mo. mamili ang ako ay nga pamangkin. Tito, basi, susunod, nagkaplano lang kami magpakasal. Kuhaon ka na mo, Ninong. Wala problema. Gusto namon magregalo ka, Tito, galanti. Pero, Wala joke problema. lang. Diba, JR? Oo, gang, oo, gang. Ganyan nga, mga una. Nay, luto na, Nay. Luto na. Day. Upde, anay to si JR ho, kay buligan mo siya, kay mag-ikot ka mo kamanok. Pilian nyo tong pinakatambok kag nagaitlog. Nay, naluto na, Nay. Nagaitlog. Ha? Naluto na. Naluto na. Ay, matik ba? Okay, sige. Hindi nyo pagtandugan na. Hindi nyo pagtanduga. Nay, pakauno na ko si, Nay, akong uyab, Nay. Tita, busog pa ako, tita. Busog pa ako, GR. Para na sa bisita. Hindi, dapat nasali ka din. Ay, Day, ang bala si GR, bukas ka mo dito sa kwan, sa rep, sang kwan, may tinapa dito. Oo. Ay, para na sa bisita, nak. Ikaw ba na, GR? Kusiyon ko gining labaho mo karon. Sa nanay mo. Sige na, sukad na ka buto. Nay, Oo. Dito lang ka mo sa payag. sa mukha. Dito ka mo sa payag, ha? Sa mukha ni nanay. Nay, manghulam daw si... Ano? Manghulam daw si og tuwalya na kay maligo daw siya. Atong tuwalya mo, ha? Nay, katong bago nga tuwalya, Nay. Nga bago ka tuwalya, nanunugay ka bepislian sa imo kumagkuhan gani ka mo duwa, way magkamuga panghulam. Nay, gisi man ang tuwalya, Nay. Oh, Hindi! Why, bago ko to laba. Nay. Ito lang to, bala, GR, bala. Ikaw bala nga bata ka, katigagid sa imo nga bata ka. Nay, hulam daw siya og shampoo, Nay. Shampoo? Oo. Day, naligo ka man gapon? Oo, tita, daw ako nagapaligo. Ay, wala na problema, Day. Ang advice sa doktor, Day, hindi advisable nga mag-shampoo ikaw sa adlaw-adlaw. Dapat balutan mo ba na 2 times sa isa ka simana, 3 times sa isa ka simana. Oo, Day. Hindi lang ana mag-shampoo, Ha? Nay, pag matulog si akong girlfriend niya, diri, Nay, itong bago nga online, pwede niya gamitin, Nay. Wala dito ka mo sa kurungan ka manok. Dito ka mo sa kurungan ka manok. Nay, girlfriend man ako na, Nay. Si ano kong girlfriend niyo? Si Tiyo, ganyan, kitagani mo bagong... Ay, guripaton ko gindi ka nga bata ka karon. Tapos ang sudan ni Tiyo, Si tito mo, talagsa lang na di sa isa Manok. katuig. tapos kami, sardinas. Ay,
Pero ay si tito mo, pero may kamang gani, manok. Tapos, maligo. Dilin mo tagag shampoo. Si Tito, bagong shampoo. Si ang kiputa, ya ba mo, kiputa, ya ba mo. Ay, sino gibang na... Pabatian ka katiyo mo. Nay, Pabatian ka katiyo mo, kung gapahuway ho. Ay, Nay. ikaw wala ka bata ka. duda na ko ni mo, Nay, ba? Ano? Anak ba ko ni mo, Nay? Ay, anak, ipaintindi ko man sa imo. Sangara kita sa kapigadohon. Si tito mo, grabe nang bulig niya sa aton. Wala ka nagatubo, anak, kung wala si tito mo. Saan na si Tito, Nay? Kita mo si Si tito Tito mo, nag-fertilizer. nakapangulam ako sa una sa iya. Sabi mo, sangway ka padala si tito mo, katikitiki ka ni mo sa una. Ambot lang ko, nagdako ikaw. Sa mukha nila. Sa mukha lagi ni nanay lagi.